Usa ka motorista nadala sa tambalanan human kini nidasmag sa naghunong nga trailer truck diha sa Cebu South Coastal Road, habig sa Barangay San Roque, Talisay City. Pasado alas 10 ganihang buntag. Si Femari dumabok sa report. Mayong pagkapasok nining motorsiklo sa likod nga bahay nining trailer truck nga gakarga og container van. Naangol ang nagmaneho sa motorsiklo nga gidala sa ospital sa mga personnel sa Talisay City Emergency Team. Human maaksidente pasado alas 10 ganihang buntag. Sa pakisusi sa Talisay City Traffic Police, nagbiyahe ang truck nga padung muliko pasod sa kanhi Talisay City Fishport. Apan napagnan kini sa makina, hinungdan nga giayom-ayom sa truck driver. Nagbutang kini warning device sa kamitro gikan sa likod sa truck. Nangunang mga 5 minutos, kaya nagkuri-kuri, ma'am. Namo ilaw. Kami sila, ma'am. Dayon. Naibong kami nanipaka dari, ma'am. Sa investigasyon, nasayran nga ang 30 anyos nga motorista padung muuli sa Barangay Puok sa Dakbayan sa Talisay, gikan si ang trabaho dihang nahitabo ang disgrasya. Conscious ra hinuon ang motorista dihang gidala sa tambalanan. Gisusi karon sa kapulisan ang hinungdan nganong mibangga ang motorsiklo sa luyo sa trailer truck. May istorya sa kuan na driver na to. Niya ato lang i-remind ang mga kuan commuter nga magbinantayon da kay inguna ni nahitabo naghunong na niya wa kabantay ang driver di ay. So lagi disgrasya nga mahitabo. Ya sakto ra ba siya og kuan kay nasa warning device. May resulta sa kahuo sa trapiko makadiyot ang aksidente ganihang buntag. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari dumabok. Balitang Bisdak.